Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ikaw gaya akong sultihan ba sa USB nga nani agapito. Aron ikaw may makakuha ini. Ikaw sa dag makakuha sa premyo. Tadyo. Uso tot. Hey, bangag sa ilong. Sige. Kanong gabi. Panid-an ko balik sila siya gapito. Og unya. Ura magdaloy doy. Unya dadi. Akong pugusun og kuha ang USB. Nga ni agapito. Aron sa ingon. Ako'y magkakwarta og dako. Mukatawa tag dako. Kumusta na si Agapito, Carmela? Okay naman siya. Nakahigop nag-init nga sabaw o nagkapamaho na sad. Maayo noon. Rinaldo, nabalaka ko nila ni Mama Dolor og Agapito. Ha? Nga naman, Carmela? Naanay na interes nga makuha ang USB. Unsa? Kinsa? Ihilom ko kang boss. Ang akong pagkuha sa USB. Nga tuwa kang agapito. Masin ugmaw na kini ang giingon ni Big Boss. Karo Big Boss na ko, vida to Big Boss ay. Nga ligon nga ebidensya. Batok na mo ni Boss. Kay naklaro mo sa CCTV camera ang among duha kadagway. Kabantay mo ana. Nga mo'y masakir sa pamilya ni Rinaldo. Una ko madakpan sa mga tinugyanas balaod. Makuha ko ang USB ug akong ihatag ang Big Boss. Aron ako makuha ang dakong sapi. Kabantay mo ana. Nga mo'y gisaad ni Big Boss nga premyo. Kung kinsa man ang makahatag niya ini, mukatawa kong dako. Unanti ka, boss, ha? Boss ra may imongan. Ikaw ra may boss nga wag gyud ko kailag insayngan mo. Pero parehas sa tag-kategori ay tigbira sa angay birahan. Pero ang kwarta, kwaon ko ra kini. Aron kung unsay may tabo nako kay wanted naman ko. May ikabilin ko sa akong anak nga si Clintoy. Kabantay mo, ana. Mag-unsa na malang si Clintoy kung mamatay na ko. Wa rabataon sa trabaho. Ang pingi ka na, Agapito. Ayaw ka nag-iyanos paghatag kung kinsa may na-interes niya ng USB. O Papa Ronaldo. Ang pingan ko ng USB. Ang ebidensya aron mapriso ang nagmasakir sa imong pamilya. Imo sab sila nga pamilya, Agapito. Day no? Ay, nahadlok naman hinuon ko ini, Rinaldo. Hasta ko ng Carmela. Unsa ka kung mangitataglaing kapuy-an, kanagway makatultol na to. Diin man ka. Dugaya gud imong dibalik. Ay. Kalma lang. Relax, boss. Ikaw ra may boss nga boss ragingan. Gipahimutan pa na akong anak. Kay gipriso kadiyot. Ganong kadiyot raman? Asa? Gusto na ka boss nga hangtod. Nga naas prisuhal Clintoy. Eh, nangutana ra gani ko. Sukup dahin ka. Klaruhan ang imong storya. Nga man. Basta. Ay na kong sukit-sukita pa. Saman, nanawag na ba nimo si Big Boss? Nanawag. Sa? Unya? Wa na ko natubag kay nagkatuog ko. Unsa? Ayaw, Mama Carmela. Dili ka mamalhin. Laing binuyanan. Nga naman, Agapito. Abi pa lang nila. Talawan ta. Bot ang ikadolor. Agapito, mag-inisok paghihapon tayo na bisag kuyaw na kayong atong kinabuhi. Ayaw ka bala kalala, Dolor. Dako, kung pagsalig sa Ginoo nga dili ta niya ibutang sa peligro. Mabutang gyapon tas peligro ani. Ah, Mabutang gyapon tas kakuyaw og peligro ini Agapito.
Nang wa man kay labot ng Basilya. Labot ko, inagog ko. Nga nagad na di Basilya, di magkasakop na mo. Di man katigon sa. Bisa na, madidolor. Usabaya, oy, usabaya ning akong naong nga nailhanas mga daotang tao, ha? Nakalimot mo? Nalimot mo sa nahitabo dito sa Matsugapito nga kananan? Dihang nadawat na nimo ang USB nga gihatag ni Sir Ronaldo. Maugay akong paggawas adto og nakakita sa akong hitsura ang nipusil ni Sir Ronaldo. Nabalaka na ba ko ini, Agapito? Ay lang kung kabalaka. Wa day kay pagsalig sa Ginoo bre. Dako kong pagsalig niya, Agapito. Naaraman day na. Kana. Basta kutob sa kong mahimo bre. Dili ko hihatag ng USB kay dako kinig ikatabang kang Papa Ronaldo. Nga mahatagan og justisya ang kamatayon sa iyang pamilya. Aw, apil na day ko. Kay anak man ko di ay ni Papa Ronaldo. Ikaw ba? Ikatawa-katawa na ni mo imong sitwasyon, Agapito? Dili ni angay katawan kinamiligro ang atong mga kinabuhi ini. Kung mamatay taon, saan naman na nato pag-umul og pamilya, ha? Gusto pa kong makasaltang duha, Agapito, og makaanak pa ko nga ikaw may amahan. Paldo. Suya sila nako kay gwapa kayong akong maasawa pohon. Mao gani nga mulikay na lang tas kasamo. Kini, si Chip Ojerax, moingon. Hello. Kinsa ni? Huwag ka magkailan ako, Big Boss. Taga na. Kini, si Chip Ojerax, moingon. Ay ko gimo ang Madam Auring. Kinsa ka? Ako tao ni Big Boss. May good news ko na mo. Kung unsa magkanang good news, nga imong gingon, ako'y lamot. Kung dili ka magpailan kung kinsa ka. BSI. Oh, uy. Ito. Ikaw ning kanahana ka. Ako ni Big Boss. Ako ni. Kini, si Chip Ojerax, moingon. Unsay good news nga imong gingon, ha? Isulti. Oh, Agapito, nakabantay ka ng motor nga saba kayo tambutso? Kabantay ko. Kanina naman sige labay-labay din muadto, muadwari, muadto na sa dito. Wari na masad. Di ko ba naman hinuon ko, Agapito? Nga naman obre. Tingali og. Ikay tuyo ana og kuhaon ng USB. Unsa? Sure ko. Gikulbaan na sila sa akong paagi. Sulbaan sila sa paagi na ko nga pag-agi-agi sa ilang bahay. Lusot kaya po na. Nindot sa ning motor nga gipagamit ni Big Boss na ko na. Saba ngayon tambutso. Saba kayo. Ug mahadlok mamati ini sila si Agapito. Bukatawa kong dako. Buah! Pundo lang sa ko din Panitaan ako ang unsa may ilang mga lakaw ug mga lihok. Ingon man ang oras nga ilang tinggawas. Kay kung makakita kog binta, lahos, lahoy. Kuhaon ako ang USB. Kanang USB nga, USB yaw, di kay USB nga utan sog babuad. Di gani ni ihatag ni Kapito. Humantikan. Buwak ang itlog ni Kapito. Isle, ang iyang uli ay mukatawa kong dako. Buwak! Oy, kaya akong silpon. Si Boss ang nanawag. Di na ko siya tumago na boss ning waingan. Anong di siya may bawa kong asa ko. Kung maro ka, Boss, mas maro kinisipik. Unsa, Aubrey? Motor? O nang Carmela. Gani na rang naglabay-labay din sa inyo. Murabag, doon nagipanidaan. Si Agapito, hain siya, Aubrey. Naligo pa man to siya nang. Si Mama Dolor, Wa ko mahibaw. unsa? Hain sa nis Mama Dolor, uy. Bigawas man sad siya.
Basik to sa ilang ng Basilya, ng Carmela. Akong apaso na. Ayaw. Oh, Ayaw, Mama Carmela. Ako rin apas lala. Ako ra. dini ka lang Agapito. Ayaw pa saya-saya kay may motor man kaganiya nga nagsabay-sabay dini. Da, nabaguhan siguro na sa iyang motor. Sabak ay tabutso. Magawas ko kay akong apaso sila Dolor. Way! Haskang madisa! Haskan! Haskan? Kaila kang haskan? Ikaw magpaskang. Ay, kanabang, kanang kanipis atong lawas ba? Haskan! Kauban ni Paskan, no? Kanadto ba, mga teenager pa ta ba? Grabe man dahil ang mga lawas na. Awa-awa. Ay. Ito na to ang lawas nila ni Ivana Alawe. Kalayo orang Ivana Alawi sa itong mga lawas madidulor, Alam na. Pero ang atong naong layo lang sa itong Ivana. Alam na. Kasaba ron. Oy, Kasaba barong motora. Ay! Kisabay tagayana. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!